ken it baragasan ang anda gobyerno dyan. Okay? Kag ang omnirgya sa kulasi, nagabaligya hardware items, construction materials, kompleto gid kag barato. Kag regya sa kulasi, nga imaw man ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, regyan sa Sentro Sur, mga abyan. Kung gusto nyo bakal kang mga nami nga klase kapinta, regyan kamo agto sa may Julius Paint Trading. Sa Gapons, Migo Julius. Signrace Advertising Incorporated. Ang Signrace Advertising Incorporated, napahamtang dya sa may napahamtang dya sa may ano kaya? Sa sentro poblasyon. Kulasi, antike, mga pirangga nga matagparamati. So, kung gusto nyo, makabiyanan magpaprint sa tarpaulin, agto kamo sa Signrace. Okay. Mga kabiyanan, jayo, may text kita nga nabato na agapa. Migurming sa Sibasti, ginaitso nanda mga papilis sa munisipyo, parti sa piraka projects. Haibasi kung pumungko si Bantog Baruna, mabukadanggid ang damang-damang nanda sa gobyerno. Di mo gani, na? Pag-itsuhan nyo dyan mga papilis nyo, especially sa implementasyon ka mga projects. Ha? Kay amo dyan ra ang kanser sa banwa kang Sibasti, ang diyang pagpuntrata kinyo mayor sa tanan-tanan nga project, ginagamit na statay na. So, gwa na, waslik puder gini. Oh, siguro natin mo waslik puder. Himuon mo bladya. Ha? Nga ginagatasan ang gobyerno dyan, kamuta na gabuhi. Daw dyan natin yung gabuhi is gobyerno. Itanan-tanan na transaksyon, pamulan nyo, kamo lang naga-income, gapuntrata, naura man kamo bisan sa bilog, itlisensya. Bisan license, ura kamo ti license nga magpangontrata. And in fact, bisan may license kamo, you are not allowed nga magpangontrata considering the fact nga maangkan gid kag may ginatawag conflict of interest. That's why kung ikaw opisyal, hindi ko sagip ng trata sa gobyerno. Much more kung kamo gaprungko. Ha? Hindi makita ng pamilya mo naga benefit kang perks sa gobyerno. Amo ang klaro. Para makuon taman bla nga may huya man gamay ay. Ha? Isabla. Kung ginahimo nyo dyan daw, wara, Argentinyo ti huya-huya. Dahil banwa ho, di mo sa pagpalagad tablaw. Ang diyang Gonzales Store sa Barangay Lamputeng. Kung gusto nyo, mga kabiyanan, bakal kang mga grocery items, agto kamo sa Gonzales Store. Kag amo man ang ilas bike shop sa Lamputeng. Kung magbakal kamo bisikleta, rako dyan mga bisikleta nga mayad. Agto ni mga abyan si agto ni mga abyan si Mrs. Yap, no? Oh, okay. Mga pinalagat na pramati si Nonoy binangunan sa barangay Caridad. Kanang klase binangon dyan mapahimo sa Nonoy Binangunan. Okay. Regyan mga kabiyanan sa Sitio Bubog, Barangay Daba. Ang kulang miracle oil sa isupplement kulang na karon. No? Isupplement kulang dyan karon. Sa Barangay Naba sa Sitio Bubog. Okay? Karon ha? Standby ka mo regyan. Kag tapos, ang sa Barangay Kamansihan, ipalista nyo kay ex-kagawad Muroy dyan para maisuan ka mo matawan ka mo kag card, no? Mga pilangga nga
ha, pinalangga nga tagparamati. No? May chance ka mo nga ngayo kang miracle oil, palista lang mo kay gawad balogdahan kay lunchtime ang ko dyan ang inyong supply, no? Mga kabiyanan. Ang card nga na para for 3 years, libre area. Kung may card ka mo, palista ka mo dyan. Mga kabiyanan, kay Kagawad Antonio, kag kay ex-kapitan Anos, Rugyan sa Barangay Osorio, dyan ka mo agto. No? Mga kabiyanan. Kag tapos, sa akin parinti, nga barangay sekretary sa Barangay Tigbubulo, Rugyan Mantinyo agto. No? Ang iba nga barangay, lawagan talang riya. Ha? Mga kabiyanan, kag dyan sa lampotang kay Kagawad is Boris. Okay, mga kabiyanan, balik ta sa ating pagpangalagad. Grabe ho ang makita mo lang sa mga post sa social media. Na? Good morning, Boss Romeng, ka-support ang Paro-Paro G sa Imo sa Barangay Sentro Norte. Paro-Paro, Purok, Dos, Hubag. Purok, Boss Migo kayo, gangayo, tarpulin to. Sa Purok, Dos, Hubag. Bawa thank you kita sa Purok, Dos, sa Hubag. Mga kabiyanan. Ate, sige ha. Thank you gid sa suporta. Kag sa amuma sa sincero nga serbisyo, mga kabiyanan, thank you gid Barangay Buhi, Barangay Halandoni, kag Rigyans Barangay Naba, kaligad nga adlaw ka Sabado ha. Salamat kami. Sa mainit ninyo nga pag tangkilik, mga kabiyanan kag mamati ka mga programa nga mayan. Balik ta mga kabiyanan sa atin para tuntunan. Kay sulo sa gobyerno, makaangkan kang subsidy nga 200 pesos kada bulan ang mga pobre nga tao kag ang pobre nga mga pamilya. Garing kang kaisa, dapat maklaro kung ano ang guidelines sa kaya. Hay kung umpisa sa listahan, na lang niya banwa ang kung mag-umpisa mo dyan sa listahan ay tapos ang gobyerno daw parehas lang magabaton lang kang lista nga ora it validation. Gayr naway tanang ang tao sa mga barangay, tuod tanaran. Ha? So natural may government agency kanya mo mga patuman which is the SWD guro no. Ang point lang mga kabiyanan, no? Ang point lang nga kung may lista nagakatabo man balabanwa ang ginatawag validation. Kay kung ang validation waay nagairnaway noy ang mga tao sa baryo amura ta na ang realidad gito tuod ta na ganinaway ang tao sa baryo pras ka mga uro ayuda nga ginatao kang gobyerno dya ha raka ang sununggodanay sa baryo mo atan balita lang niya ha raka ang kasinunggodanay nga mga taho sa baryo mga pinalangga nga mga tagparamati why kaiman ang matao sa baryo kamaan tanagid kung sino ang biktima sino ang dapat. So nga tandagya ka dya, raad ko na mo diyang programa ka gobyerno, itap nandang anda local counterparts. Prasbi ko nang diyang mga ayudabi, pras kataw anay man 200 per month sa mga imo nga pobre nga pamilya dya. I-validate ng dai, no? Ganun trabahoso. Kaya kung ang ahin siya ng gobyerno, magabaton lang kang listahan ng listahan. Ha? Tapos B, hindi na mag-validate. Na,
Maga-create naman niya kang misunderstanding sa barangay. Ha? Amora nga kung matabo niya, makahambal ta nga ba pati 200 ginawayan ba? Tod! Amor niya matabo. Ha? Haikis magabianan, hindi malikawan, totoo ta na may gagawa nga depende sa barangay officials sa pagpanglista, no? Gani ang mga barangay officials, mga pritikot na sandakan sa barangay, ginawa at nakarapaayon. Kung aros palat na kung mga barangay opisyal lang ang pamangkuton nyo, makuon kang ma-recommend. Kung pwede lang, aros tanan dyan matawaan. Ayun una, kung listahan ka barangay opisyal ang tong sara, masunggod tong sara. Bisan ang sara itong ura, gani, manwa, tumahaliti, kung nalitan man kamay, pwede listahan. Plus sa Bagyo, no? Nalitan sa Bagyo. Masunggod to kay kagawad. Masunggod to kay kapitan. No? Kaya dapat, kung sino ayon siya ka gobyerno ang nag-implement niya, sanda na sa gilibot kag magpangista, hindi na pagsarig sa barangay. No? Kay, number 1, ginabutang ng mga barangay opisyal sa talang-alang. Okay, kung fair ang barangay opisyal, okay, problema ran. Ay, may iba man nga bakit man tipir. O, kapin pa ko ng buli ka gobyerno, hindi sarama. Tinatural. Pas kaya hindi kaya magsarama, ay imol malang banwa nga tao ang kag pamilya tawaan mo. Ti karon kung malista mo to karon ang sarato, kag ang programa nga dya, kulang biyang budget ng gobyerno ay permim lang kuno kulang. Amo dya kagwa mong kulang, murang ura iba mga abuti. Ti makuon to iba kung di malabutan, ay na imol man kami, paano? Mamanan ngang sangkataho. Ano ang basihan, ano ang proof, agad makonsider mo, nga imol, daw video grade mo. Ha? Imol. Ha? Ipasabmitan nyo kang andang annual or monthly income? Kag sino mag-approve nga imol gidman sang kataho? Kag sang kapamilya. So medyo mabudlay niya. Tangi mo on, listahan tanan kay haros, may dyan mga barangay sa bukid, especially mga bukid. Sa bukid daw laka lang tao banwa ang bakanti imol mo. Di kung listahan lamang tanan, mas miyad lang mag-amoy banwa. May dyan mga bahol balay banwa, pero imol man banwa mo. Tod man. Ay, ang time, naging batindag ang balay, may obra pa sanda. That's why nagbahal. Pero kadya, wala sa dati obra. So, hindi man gauge nga kung bahal-bahal balay mo, hindi ka makonsider nga imol. Pero ang iba't nagramakon. Kung kita mo, ginlista na ito nga bahal-bahal ng balay, ginlista na. So, mabudlay. Dapat maid-id na kadya ang tuon kung sino dapat listahan. Ti ang may technical know-how, kang guidelines ka dya, amo ang agency nga amo gamiton kang gobyerno para mag-implement ang diyang programa. Ang problema naman, tas doon niya agi dyan sa DSWD, ora sa natibastanti, nga tao, agad maglibot sa bilog nga banwa ng kurasi. So, ang nagkakatabo, ginasarig nandas barangay officials. Na, haiti kung gamay man lang man pilihan sa barangay, limitado, ay natawaan kota. Kundi, mabutang sa lang alang ang mga barangay officials, galingin ulo na karan. Kung paano listahan. Ay kung listahan tong sara, hindi tala sara, mabuhinan buto das perkadlaw. Na, amora mga kabianan,
dugangan tanablakron sa atong pagpalagad sa sabat sa likod ka maisyo kag ang mga balita. Ngay mo sa pagbalagad tang Milson Paul Internet Cafe ato banghang Shiny Star rigyan kamo agto banwa sa Milson Paul sa kapan si Alan Alpa sa Aurelio. Wisam Electronics tanan nga mga gamit ninyo, mga appliances rigyan mabakal o kung mapakidaan i-repair sa Wisam Electronics sa Sentro Sur, no? TV, washing machine, stereo, kagiban pa. Papindo Electronics. Yan, Papindo Refrigeration, Air Conditioning, Service Center. Dali lang, antes ka Papindo. Sa Sentro Sur, dyan ka mo palista, gusto yung kabil kami na kalowel kay Kagawad GP. Di Baklid. Kag sa baybay kay Chi Kalay, no? Na. Kag palista mo dyan para angkan ka mo kami na kalowel card, no? Mga pinalangga ng mga tagparamati. Mga abyan, kung gusto nyo dyan sa Barangay Landuni, rigyan kamo agto, mga abyan, kay Yani, no? Kay Ma'am, kuwan mo dyan? Kulindres, no? Kay Ma'am Kulindres, mga pinalangga ng matang paramati. Liyo ko lang hita ban paper, yung papadan, pasulat lang. Papadan, tawiyanik ban paper si Ma'am, no? Kag tapos, regyan sa may barangay fee, ang tunin nulas kapitan nyo dyan sa barangay Talipapa. Sa barangay Talipapa, sa Talipapa, kapal palistahan ng kukuruming, ha? Binindan na kong stock. Tapos sa Sentro Norte kay Padoy Mina sa Siktari, no? Padoy Mina na tanak diyan katago kang bulawan sa Miracle Oil. Okay, may dyan yung chat, no? Boss, once ma-start ang campaign sa lokal, ipakondisyon ni Loren Ligarda ang mga tao sa kwarta patas kay ex or tupad. Amura ginahimo ni Loren Ligarda para lukuhon kag ipatalang ang mga tao sa probinsya ta. Never again kay Loren Ligarda. Chat na nyo. Kapwa ko Antiqueño ilabi na gid sa northern part of Antique, pagbugtaw din kamo sa mga nagaturog mga ginpang obra ni Loren Ligarda sa probinsya ta. Ginhimo na bakasyonan aton probinsya. Kay pamatyag na dali kita maluko sa mga promisa na nga kabutigan. Grabe ang hibuban at kapirak tao. Si Loren kita na anda kontra. Puro lang padalang ko ng obra, puro lang bayad ti. No. Kay Michael Janyap, good morning. Isbe pa shout out. Oh, kamo diyan taga ng Putang, good morning, ha. Good morning. Ang atamyok ninyo si Michael Janyap. Kay Pichones Original, good morning. Diyan kita sa balita, wala ba naman? Ang parte sa pirtigid banwa nagapaindi sana inoy kay Cloyd kay Cloyd Romay Clyde or Cloyd Cloyd Romay kang bato na Norte, good morning, no? Good morning kag sa imo mga pamilya parinti gapaindi sana inyang darwa kakandatos pagka presidente, oh. Di kahapon, rigto tanan sandas Metro Manila. No? Si BBM sa Malabon. Si Lini Robredo, rigto sa may Pasig. Ang nakita ko lang sa social media, na perte kalabag banwa ang crowd. Dapiragwa kakalye kitaan gid mong sa drone. No?
ang rally ni Lini Robredo. Perti krako tao na samtang sa motorcade naman ni Bongbong Marcos, perti man banwa klabag. No? Rugya sa klase, tistingan tabi yun. Sorbihan tabi just klase, no? Mga kabayanan, ang programa kulot na ni Bongbong Marcos ko na panabaan ng kuryente, no? Panabaan na ang kuryente, amurang balita, panabaan ng kuryente. Kag ang sistema sa PhilHealth, lainan na. Nga once pagbunag mo, bulan ang data bata, insigida, membro tanag gilayon sa PhilHealth. Kag once ang tao mapatay, di ang pasyente certificate, automatic, madura banwa ang anangaran bilang membro kang PhilHealth. No? May chat pa kayo. Si Kap Fidelisio may plataforma kag may plano kung ano dapat himuon para mag-ugwad ang probinsya ta. Jay chat ta na diyang nabasa ko. Si Dodod Kadyaw wara itlano sa probinsya ta. Wara ta na solusyon sa mga problema kag sa mga solusyon ta na kasakada. Sa diin kamo sa may plano sa wara itlano. Think twice antikinyos. Inyot na rahat. Kung ni Kap Fidelisio, kung tana kuno mag... Dili, dalam la. Ang antike, ang nakita, sandig sa record ng BIR, kung ano ang richest kag top 10 richest provinces sa Bilog, Pilipinas. Number 1 nga pinakamangranan gali no yang nga probinsya sa Pilipinas, Cebu. Dumablang asset nanda, ang income nanda 222 billion. 222 billion pesos. Nagapangarwa ang Batangas, 20 billion lang ang income. Nagapang top 10 pa, nagapangpulo ang Iloilo nga may 2 billion ang anay income. 2 billion na. Ang Iloilo wala ti shipyard. Ang Cebu may shipyard. Now, kung may shipyard ang Antique, ang pagpabutang kang shipyard no sa isang lugar, hindi tanan-tanan kaya nga politiko pwede makapahimo kag makapasulod. Ang kuon ni Fidelisio kato batian ko sa sangka forum. Tanagid lang regya makapasulod kang pagpaubra kang barko sa Antique. Wire. Tanagid lang. Hamakan ti mo ang Cebu richest nga probinsya sa Pilipinas. Sino kag ano ang nagpa-contribute kang bahal-bahal nga income kang Cebu? Ang shipyard. Nawang ko una, kung drogya sa Antique may shipyard kita, kag pasadlon na. Maabot ang time nga Antique maubertikan ng Iloilo. Kag mabinom pang Antique sa top 10 nga richest provinces sa Pilipinas. Kita mga plano. Una-una matawan mo rako nga obrang taho. Ikarwa,
ang income kang gobyerno magataas. So kung ang income kang gobyerno sobra kraka, bisan ang bulig mo in times of calamity, bakun lang ti pagay-pagay klase bulig. Kung nagapang bulig tlad gobyerno ka daw lata lang klase sinas kung maagyan ka kabagyo, hamula ra masarangan gobyerno, bugas nga medyo bahay, ti kung grabe na kwarta ka gobyerno ka to, first class man ang ana nga mga mabulig. Kung bakun ti kun lang daw kan lang daw lango-lango nga klase pinagtag. Ha? Kag hindi naman to tanaban wang tao magpila, mag-dole out. Urat programa ang gobyerno ka to dole out latanan. In times lang gid kang kalamidad. Kay man tanan ka to pwede makaobra. So kung rako kwarta gobyerno binilyon tanaran, magaugwad ang probinsya kang tikiway. Ang probinsya agad lang makaakway karaka nga may heavy equipment, bakal bulldozer, bakal grader, truck, ragkal para gamitin banwa sa pag open ay raka pabay sa dahon atan sa probinsya ang ura pa masadli. Ti kung murati mo ti bastan tingin ka mangimuon kang imo probinsya, mga kabiyanan, malon sa bangko. Ti kung maglon ka sa bangko, ang iba nga serbisyo mapiktuan bangad ang ira mo. O sige mama, ang ira mo mga kabiyanan hunson ka bangko, so ang iba nga services mahulag mo man pero ipit-ipit mga pinalangga nga mga bailang papadan. Okay na, thank you ma'am. Okay, ha mga kabiyanan, ipit-ipit. So po raka ang imo budget, raka ang imo kwarta, because grabe nga negosyo ang nagtupa sa probinsya. Makuon tabla nga ti, saan wala nyo kusugin kung raka na imo kwarta, diba? Ay ti kung murati mo't kwarta, ura katulagan. No? Sakto gid. So wanan mo taksugin kung murati mo't kwarta, no? Hindi mo kulang. Amo man na sa gobyerno. Ti karon, kung wala ta na ti utang ang gobyerno, bastante income na bangad of that shipyard. Kundi makapamakal ti mo ka bulldozer, makapamakal ti mo ka tanan nga heavy equipment, sarang ura kasa, bakan ti loan. Kundi mapaobra mo mga kasadahon bilog ang tike, ti karon kung may mga obras na because of that mga companies nga nagtrukod, kundi mangin matalunsay ang atan banwa pagulag-hulag sa antiki. Matalunsay. Oh, dapagido ang scholarship kuno. Gamay riya kuno ang 5,000 pesos. Kung matutuhod kang gobyerno buligan ang taho, more than that. Sang ano man lang banwa ang 5,000 pesos. Sa mga pobre banwa nga nagpa-enroll bagan nagasarig sa scholarship, example, nga 5,000. Nagpa-enroll bata da, tikis a delay pa riya, mangutang iti, naka-enroll bata da, lang na po untaton, mangutang. Ang itong ginutangan, nanda Bombay by example, no? So, adlaw-adlaw lang na sukot. Amura nga ka nag-abot ang andali 5,000, ha? Wara to nagtupa sa matudtoon ng rastuhan ng bata, kundi sa interes lang kang ana ginutangan. Ang kuon na tana, ang scholarship nga bahal nga ang mga tao, ang mga bata, matudtuhod nga ginbuligan. Kay kung tudtuhod mo sulbaran ang nga buligan ang mga bata nga makatapos, mga 20,000 lang nga scholarship, amot na rangay kung 25,000 o kung 30. Amot na ran. Bakanti 5,000. We are not after of quantity, but ang rang matutuod nga kumabulig ka, masolbar gid na. Ha? All these things will happen. Kaya kung tana pa, pambalan, si Felicio Bla.
Diyang 5,000, taw-taw lang na dyan. Hindi ka makabulig sa scholarship kung babata. Bakit scholarship na yan? Pang-eleksyon lang tanah ko una. Na, amo na mga kabiyanan, so ana man nara programa, ana man programa. Kung raka kwarta ka mantikinyos, raka kwarta kang gobyerno, tanan-tanan mahimo, Antique will become the next Cebu of Visayas. Ha? Mga kabiyanan, kung na tanagid lang ang makapadara, kag mga dara sa Antique, kang urubrahan, kang barko, nga makakreate kang bahal nga income sa mga nag-obra ng Antiquinyo, tanan-tanan may mga obra, dragkers will do. Urarte sa kada, kag makapadugang kang bahal-bahal nga income kang gobyerno. Kay kung bahal income kang gobyerno, ang serbisyo kang gobyerno, bakat pagay-pagay. Amas scholarship nga ran, mga burligan nga, saik-saik nga ran, dragkel tanan na surihe. Na, amura mga kabiyanan, ang tanan, kung may obra, may income, raka nga investments, pagid nga daw kabuti, nga daw uhong, ang masalulad sa probinsya. So, ang picture ng Antique, dragkel nga building nga makita as prakadlaw. You see? Mga bata, takto, pwede gito. Mga kabiyanan, amura nga, kung ikaw soltero ka dya, ikaw draga ka dya, bata pa ikaw kadya, maabot ang time nga ang bata nyo, pagbugtaw nanda, kita na rin ang future na. Maka-eskwela ta na bangad sa mayad ng programa kang gobyerno. May obra ta na nga hindi na makagawa sa mga pungsod. So ang future kang bata mo, makita na rin nga rigyaran sa probinsya kang Antique. Ha? Mga kabiyanan, terkabla ang China. Kauna, tanda banwa nagapangamo sa mga Alemanya, sa mga German companies, shipping companies. Karon kang urihi, nagtukod sa ndagandang mga shipyard, mura nga tanan-tanan lang banwa sa China, mangaranon ron. Puro may mga ports, puro may obrahan barko. That's why nga susubra nanda kang busy sa mura, ang aton mga isla sa Pilipinas, ginimuan na rin kang port. Kita mo? Sa West Philippines may mga piertos na. Amura hambal si Pinaisyo. Amura no? Programa tanaragin latag na bukan sa kung ano-ano. Urat na tilabot sa pamulitika. Ginlatag na ana ng mga programa. Okay? Na. Dahil lang. Sa kay Paulo Javier, makabiyanan, dahil lang may panawagan nyo, ginapanawagan kung sino nakakita, nakapurot, kabii, kang plastic envelope nga may sulod nga papilis nga may mga photocopy kang ID ni Cap Luis Anyap, kapitan kang barangay Kamansihan. Nawigit halin sa Kamansihan. Paagto sa Banwa, kung sino nakapurot, liyog lang tugro sa fire station Kagulasi, o kung sa barangay hall kang barangay Kamansihan. Durogid nga salamat kung sino ang nakakita may padya. Ang nagapanawagan Mrs. Dearly Iwag, no? Kang barangay Kamansihan. Na nakakita Black BE kang plastic envelope nga may sulod mga papilis, lihog lang balik sa barangay hall kang barangay Kamansihan o kung sa fire station kang Kulasi. Kung pwede man, karagyan sa radyo natin, Kulasi. Si nang Susan Tambaga, imaos pagbalagad ta, kung magpadliber ka mo baras kag Alo Blacks, mo man kang diyang, dali lang, kang diyang insurance, magbakal ka mo, agto ka mo sa Stronghold Insurance Kulasi brand. Gaymaw sa atin nga pagbalagad man banwa, ang diyang,
Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo diyang kapsula nga perti, gikmayad banwa. Manami gid inyo resistensya. Manami gid inyo resistensya, kag maga nag-fluctuate ang kuryente kinadya sa ating istasyon. That's why napatay computer. Ang mga nakaprogram no nga mga advertisement na dura nag-restart na. Agis may mga pag-fluctuate ka nga kuryente, mga kabiyanan ka mong matyagan nga daw nag-fluctuate labla. So mapatay gid gra inyo nga presbe kung ga computer ka mo, gagamit mo computer, ma-restart ikaw. So kung na-program mo rin sa station, naka-program mo rin sa computer mga programa, nadura, tanan-tanan mga gaimaos na ato nga pagbalagad, ang diyang Gran Bakiro sa barangay Kamansihan, Kulasi, Antique, na ni Madam Lisel Joan Aloypan de los Reyes. Si Bimbim Kasiano maayo, basta maayo gid sa serbisyo publiko. Bimbim Aloro maayo. Andi, Bimbim maayo Aloro. Na para isbe. Hamuman si Mami Pilar Alusilha naga padayon serbisyo kag pabuslon na si Boy Larry Alusilha, bata na no. Mga kabiyanan, karoon sa liter porsyon atong pagpalagad, dali lang. Managtagtabla ka mapakanta takol ka ruming. 5 ka madaag katag 200 pesos plus rumaan nyo lang bulaan nyo sa natin pagbalik ko ang 200 ha mga benan 200 pesos kada kanta ka ruming ding mo o kun lang gamay mayon talang 100 pesos ang makanta nang tawag ka mo gid ka numero pero hindi na ka mo magtawag tlad ha karon lang bro buhay ha. Dali lang ang DTI nagkuon nga wara kuno banwa nagsaka ang mga prime commodities. Pamangkuton tabi DTI galagaw kumo ko nanog lagaw presyo ka mga prime commodities. Dayaw kura panik mo lagaw. Dasig mo magpagwa ka balita nga ura kuno nagsaka. Din mo naglagaw. Sinunong Noel de Mapiles, number 4 sa balota. Sa pagka-isbe, sa banwakang si Baste, Nunong Noel de Mapiles. Kag ang serbisyo nga katampad, January padpad para ba mayor kag Bantog Baruna, ibalik nyo si Inigo Bantog sa banwakang si Baste, kag para magnami, magbiyanan, ang serbisyo. Hindi talagin mabutang sa ang gobyerno nyo, hindi pagimuon nga burgasan. Si Chupilo de Mapilis, no? Amuman. Si Onofre Roquero, si Maria Ruth Peralta, sino pa sara? Mga kabiyanan, may sarapa. Amo diyang mga angay nga mga SB member, balik, ibutang nyo sa pisto. Okay? Gaymaw man sa pagbalagad ng RL Cycle Parts sa Kulasi. Kung magbakal kamo kamo spare parts ka motor, rigyan kamo sa RL Cycle Parts sa Barangay Halandoni, ha? Mga kabiyanan agto. Kag gaymaw man sa pagpalagad ta, dahil lang. Si Jojo Ignacio kang diyang karwasan yan sa atubang kang Baptist Church sa Barangay Centro Sur, no? Magpakarwas ka mo agto dyan. Amo man si Al Estupito sa may talyer sa sanda dyan sa kilid kang series terminal. Kung magpakarwas makmuga ka ng kanang ang inyong sarakyan, agto ka mo dyan sa kay Al Estupito kag may ga-repair man dyan kang gaba ninyong sarakyan. Na. Pero nga ako sarakyan, no? Kampiyon gid ang pagkidaan ni Matungon. Ni Matungon,
kang Sentro Norte, Kulasi, nga ang balay ng talyer na dyan sa Pagwa, Blaw, sa Sentro Norte, Pagtos, Barangay San Juan, na si Amigo Jimny nga Magsiko, kadlagan ispi ka, panamyaw sa Kulasi, gid. Nami niyang kapitan, gido, kauna, ng NABC President man. Ang diyang mga imauta, plus kay Kapitan Belarmino, kalo, kang naba, 27 anyos ka kapitan, te kunina, ti mo matinerti mo hao. Kuna, ngay gid ko mag-ispi. Like si Sonny Tonog, kagawad dun sa barangay San Juan, nangin kapitan niya for how many years? Sobra 20 milyones blang nga project yung pasulad na dyan sa barangay San Juan. Dyan sa barangay naman Tumaw, ang inyo kapitan kauna nga si Frida Malones, kadlagan isbe. Ang rang nami ninyo nga kwan, barangay hall, tana ko na kara nagtindog. Na si P. Balistomo, nurse in profession, mga kabyanan, health gid, ikayong lawas gid ang una. Juan Carlo Palacios, mga cater kang limag kang kabataan. Rugya sa Kulasi na. Sinulong aluipan, inyo dya ispi member from Kulasi. Buligi gid nyo. Kagamuman, mga kabyanan, si G. Bautista Dioso. G. Bautista Dioso. Eco-tourism tanaana, tutukan kung mag-board member taga Pandan. No? Ay si Atty. Hector Prangging na tamyaw tagid abogado sa Sanggunian Panlalawigan. Abogado. Tapos hindi man niyo hindi niyo mo ko paglipatan. Mga kabyanan. Kayong lawas sa aton tutukan iti mi atan tanang miracle oil jo wanon mo ang tao garayad. Daw hotcake kuno kuno daran mo makita la ko tao sa baryo. Ay gakons na ngayo bi. Mimo mo ba hindi ti mo manao? Ay sandat nagapangayo. Bisan may leksyon kag wara na ran tsansa dar gani ra makapangayo kay kita dakos baryo. Tindi mo pagtawaan. Ay mangayo tao bulong tanay bulong tanaya kinanglan tana kay Excelsa Mendoza Doroteo, good morning. Kag kay Loida Clarito tanan taga barangay Bitad Tonsor, kag kay Migo Tamani Magbanwa. Sige. Sa Facebook viewers, thank you gida. Maya tekso taga Sebaste. Bugtaw ka mo ron. Hindi mo magkaturog sa kamatuuran kung ano kakatabo tlad sa banwata. Sa mga Facebook viewers, thank you for watching.